DXDC Radyoman Report. Sa hulagway nga gipadala sa banang si Anthony Kagiwa, nagbihag ang kalipay sa iyang pamilya human nga ilan ang makauban sa ingpit ang inahan sa iyang mga anak. Alas 12 sa tungang gabi sa Davao International Airport, naghinang panay ang pamilya human migawas sa Davao International Airport si Rosalinda Kagiwa. Tungod sa tumang kahigwaos sa pagtuo nga dili na makauling buhi, gumikan kay nakasinati kini og dili maayong kahimtang sa dihang na narbaho isip OFW sa Saudi Arabia. Kay dumduman nga milaya si Rosalinda sa iyang agalon tungod kay dili maayo og kinaiya hangtod nga naglatagaw kini og dasagap sa mga otoridad sa Saudi og indorso dayon sa iyang agency. Nidangup usab dayon si Anthony Kagiwa sa DXDCRM in Davao aron makapangayo og tabang sa gidangatan sa iyang asawa nga dili usab maayo ang sitwasyon dito sa agency temporary shelter. Miaksyon gilayon ang DXDC Public Service Team og iubanan sa team ang bana dito sa UWA, POEA, Imasab Migrant Center og imbestigahan gilayon sa mga ahinsya ang kaso ni Rosalinda dito sa Saudi. Kali dili na lang sa Pinas, dili na ako si Pabudon pa kay kayang kaagi, wala mga trauma mangod. So mangin na kabuhi na lang taon diri ga inato diri sa Pilipinas para makauban gyapon mo pamilya, di ba? Oo, wala na ginagmay. Ito yung lipaya sa imuhang anak to? Oo, pero yun naman lipaya yung gabi. Sige mo ginauna ko sa rinitabo niya. Natin nakita na yun niya. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Chris Radyoman Dudong Rin Lubasbog, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Tatak RMN. Tatak RMN.